Niadtong niaging bulan aduna kitay mga naila-ila sama ni Manang Risa nga atong gi-feature sa atong pinakauna nga episode ug si Manang Lucinda ug Manang Julita nga atong gi-feature isip mga imahe sa Pasko. Tungod kay hapit naman ang bagong tuig, aduna kitay ginagmay nga pang New Year para kanila. Niadtong Nobyembre 22, naila-ila nato si Manang Risa nga usa ka mamlastikay. Kada gabi ato siyang makita sa kadalanan sa Divisoria. Halos 5 ka oras siya mamlastik aron lang makapaskwela o makapakaon siyang mga anak. Aduna siya unong ka mga anak ug usa siyang gihandom nga makaskwela ang iyang mga anak. Gusto gid ako mga makahuman sila sa ilang pag-eskwela kay mura man gid na makatabang sa ila. Makakapa-eskwela ko sa ila. Para man ako ikabilin gid nga kuan. Andi na sila pagkadako nila, di na sila para sa ako. Masura. Tungod kay hapit naman ang bagong tuig, ato silang hatagan og ginagmay nga hinabang gikan sa mga tawo nga gusto mo tabang ngadto kanila. Aduna kami mga nadawat nga mga donasyon sama na lang sa sanina o grocery. Busa, amo kining gihatag ngadto kanila aron aduna sila'y masaluhan sa bagong tuig. Ug aduna pay usa ka sorpresa, usa ka scholarship para sa iyang usa ka anak. Upat ka tuig sa high school, lakip na pud ang mga school supplies. Kini ubos gipaluyuhan sa usa ka tawo nga dili magpaila. Dako ang iyang pasalamat ngadto sa mga tawo nga nitabang ngadto kanila. Hilabi na kay sigurado na nga makahuman ang iyang usa ka anak sa high school. Pinaagi niya atong scholarship, hinaot nga makatabang kato aron mabago ang kinabuhi nila, hilabi na sa iyang anak. Pasalamat ko sa mga tao nga naghatag sa amo aning mga pagkaon sa nina ug ang nag-sponsor aning scholarship sa akong anak. Salamat kaayo. More blessings sa inyong tanan. Nalipay yun kayo ko nga na scholarship nga gihatag, at least ba gaan-gaan na ang akong panginabuhi, at least nanay libre. Salamat gid guys tanan. Ako pasalamat uda ko kung kinsa man ang tawanan nagtabang sa amo. Salamat na lang kung nakitaw ko nga tamo po sa mukhang ba kalisod. Salamat na lang kung kayo na yung tabang. Unang-una sa inyo ma'am, tagang kayong salamat. Salamat, isyo karon sa Mindanao. Salamat sa mga pusto. Niadtong niaging semana, gi-feature si Manang Rosita ug Manang Julita, isip mga imahe sa Pasko. Tungod kay sila ang gapanaygon panahon sa Pasko gamit ang ilang hinimong alpa. Sila mga tigulang na, apan padayon gihapon sila sa pagpanaygon. Kay gatuo sila nga mao kini ang gusto sa Ginoo alang kanila. Sa among pakighinabi, aduna kami nasayran. Usa kini kahandom sa Pasko ni Manang Julita. Mao ang makaangkon siya og bangko aron aduna siya matulugan ug mapatungan sa iyang kasakit na tiil. Una-una po ko nga, makatigom ko kwarta, mapalit ko bangko nga kuwaya na lang ako higdaan para makatuog dali ko kay nga kung tiil di ko katuog binuhog kay ni. Ako mag-ibunal na miyo ko. Ginoo, paabutan Disyembre nga di pa ko mawala sa kalibutan. Kay mapalit ko bangko ako higdaanan. Kay ako ibunal akong tiil para makatuog ko. Mangitabi ako likuranan nga higdaanan mayo. Kay ko, di pa higikay ko maput ang Pasko. Kay maabot na gina makapalit na ko bangko. Kawayan. Og si Manang Lucinda,
nga nangandoy makapalit og kahoy para siyang kahumuon nga balay. Maong adunay mga kapuso natong miresponde sa gipangayong pamasko nila. Niadtong niaging semana, nagsaulog kita sa Pasko, Disyembre 24. Oras na lang ang gihulas sa gilit pa ang Pasko. Aduna kami gipreparar alang kay Manang Julita o Manang Rosinda. Adunay naghatag og usa ka bangko sa among opisina aron ihatag ngadto ka Manang Julita nga nangandoy niini sa Pasko. Aduna pud usa ka grupo, mga alumni sa Cathedral High School. Sila mao ang batch 78. Sila mitubag usab sa hangyo ni Manang Julita. Apan tungod kay aduna naman naghatag og bangko, sila naghatag na lang og mga pang Noche Buena nila. Naatay gamay nga pa hinungod para sa Pasko gikan sa CHS batch 78 Cathedral High School. Iyang gamay nga sabon ug kwan. Panani wapa. Ini. Sila. Oh, na ay atong gamay nga pan para sa sling kanina siya. Masyado. Nasa inyong para nagtsupinaw niya na inyong cake. Manok. Dili lang kana, si Proxy usa sa gipicture usab sa isyu karon nga usa sa mga giswerteng OFW. Ni voluntaryo mohatag og tabang ngadto kay Manang Rosinda aron matabangan siya sa pag-ayo sa iyang kahumuon nga balay. Paghatag namo sa maong mga regalo, wala na pungan ni Manang Julita o Manang Rosinda nga muhilak tungod kay gitubag sa Ginoo ang ilang pangayo. Mao ang makakaon sa Pasko. Salamat siya sa pag-alagad sa akong gipangayo niya nga bangko ako higdanan. O karon, dako kay kong pasalamat sa Dios, gihikap niya ang iyang kasing-kasing sa akong gusto nga akong pahayanan katulgan. Sa pasalamat ibig ako nga ni apa mo nag-alagad sa ako. Kaya sa edad na ko, grabe lang idadagan ay kong galisod sa mga. Dako ang pasalamat ni Manang Julita sa mihatag sa iyang kawayan nga bangko. Tungod kay ang naghatag niini, wala na miuban kanamo. Dako usab ang pasalamat ni Manang Rosinda tungod kay makakaon sila sa Pasko ug adunay motabang kanila nga mapaayo ang kahugmuon na nilang balay. Nga sila mismo ang nagtukod kaniadto. Tungod sa ilang kalipay, aduna sila gikanta alang sa tanang tawo nga nitabang kanila ug naghatag og pinaskuhan. Salamat, salamat kaninyo. Salamat, salamat Ginoo. Kay inyo kami hatagan. Alay dagan Diyos mabayan. Inyo kanang ihanan. Bayan Diyos, sa kaninyo'y magbalo sa pag-inyo, makaninyo nga po. Balay, dagan Diyos mabayan, sa inyo, panamong ihagan. Bayan Diyos, sa kaninyo'y magbalo sa pag-inyo, makaninyo nga po. Salamat. Sa dako kay kong pasalamat. Dako ang pasalamat sa mga tao nga nagpakita silang aksyon ug nagtabang sa atong mga kabos nga kapuso. Hinaut unta nga sa tanang panahon atong buhaton atong tinuoray nga pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan.